Alright, traffic pa dyan guys. Yata mo gawas ta karon. Pa left. Mag road trip na sa karon guys. Dire gyapon ta sa El Salvador City. Padulong ta sa Barangay Kibunbon, El Salvador City. Magpauban na sa ko sa inyo karon guys. Kay wala ko katod. Sa Google Maps ako nag-base sa akong paglaag karon. Alright, let's go. Alright, stop pa guys. Magulat sa ata. Alright. Alright. Time check, it's 2 PM. Dayon ta sa atong road trip. Church at Chadakin Church. Init man. Zion Land, Kibunbon. Guys, bidahon mo dahil eh. Alright, another first time na ako. First time na sad.
lang ta sa Yakult to. Wow. Yakult El Salvador. Ay. Wow. Okay, so makita nimo Yakult. Buwa sa Yakult dire eh. Kita niyo para na Yakult. Okay kabatyan. Wow, puti makita ng Yakult ilang color kay puti. Direra din nagiyon sa Kibunbun day ang Yakult. Ara din na dire. Magpalit sa Yakult mayra to. Mayra. Palit ko. Mayra. Palit og Yakult. Kita ba Yakult? Butog asa na sa tapadulong karon ani. Pasig ang Kibunbun asa na sad ni. Go with the flow lang gyapon ta guys. Bani lang ko ninyo kay kung mawala ko apel mo kawala. Dayon ta dayon. Shoutout ko sa tanan taga El Salvador City. Kumusta naman mo diya guys? Okay pa ba mo? Nag-road trip ko dito sa inyong lugar. Sadang inyong lugar no? First time pa ko nakasulod dito sa mga ingani. Kasagaram gud pag muanhi ko dito di ara sa highway. Wow. Amanggahan gyapon no. Oh wow. Amanggahan ay mga baka. Barangay Kibunbon. Line curve. Tsada kayo? Ano nga balay eh? Left turn ta, left turn. Kibunbon Elementary School ito. Ano nga balay oh? Nipa? Dili balay, murag budiga. Ay baka. Baka or kabaw.
spelling. Kibunbun. Ang sa kuan mong good kay Q. Sa uban ako nakita kay Q. Kibunbun. Yakato dato lang eskwelahan. Letter K. Wow. Dagi diri oh. Apay ko ano. May basketball court ito nga sa kalsada. Basketball ring. Yapon no nipa, yapon. Murag nipa man. Nipa may daghan diri sa El Salvador. Kay if I remember, ka-celebrate na sila Nipa Festival. Ang daghan sila Nipa diri. Napag-edit to Nipa gyapon no. Rough road na. Iba ito sa tasunahan daw. Pag rough road na, di na kayo kuganhi. Okay, sakyanan lagi. Backing lang tayo dito. Naiko ano, Palayan. Okay guys, nasa like Palayan. Wow. Hinay ratag rough road. Guys, backing lang tayo dito nahan kay basig pita dito gaulan ra ba gabi backing lang ta backing. Awa ang kuan lugar guys. Wow, nawa. Amot sa gitanom din Kadagay no. May mga coconut. Nagtabog sila. Mga pato. Kit kayo kay dungan gud ba? Nga nang ta dapat dungan. Teamwork ba teamwork?
sa Picas to. Okay ram gyapon dito.